Mga sakop sa Talisay City Police nakasakmit og mga pabutong gibaligya sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan sa Talisay. Samtang giulagway sa kapulisan nga nagmalinawon sa kinatibuk-an ang pagsaulog sa Pasko. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gahapon, bispera sa Pasko, subsob ang inspeksyon nga gihimo sa kapulisan sa Talisay City. Moabot sa 583 ka mga nagrenlaing klase sa pabuto ang nasakmit sa kapulisan nga gibaligya daplin sa daan ug gawas sa mga tindahan. Gikonsiderar nga iligal ang gibaligyang mga pabuto kay wala may gipiling dapit sa dakbayan nga firecracker zone. Mohinungdan nga gisakmit kini sa kapulisan. So ka Disyembre 20 hangtod gahapon Disyembre 24, mato di Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod nga mosumada sa kapin 20,000 pesos ang balor sa mga nasakmit nga mga pabuto. So nakakatulong po yun ng pag-confiscate natin na ma-minimize po. Actually, as of now, wala po tayong na-receive na recorded na may nasugatan dahil sa firecracker. So however, we still be consolidating kung naapay mga report, baka may mga late na hindi na-report din sa police. Ning nagsingabot ang pagsugat sa bag-ong tuig, mas tutukan pa nila ang pagsita sa mga posibleng mamaligya o mga pabuto o pyrotechnics sa Talisay City. Awag niya sa Talisaynon nga di na lang pabuto, kundi mangita og alternatibo sa pagsaba-saba. Mga kababayan natin, mga bata, very good. Kaya nga po pinagbabawal yan kasi very risky po. Binabalahad ko po yung mga kababayan po natin na may mga alternatibo naman, no, on how we will celebrate our New Year. So may mga inaalaw naman na mga pamamaraan, gaya na yan yung torotot. Gilagway ni Paguyod ug ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga nagmalinawon sa kinatibuk-an ng mga kalihukan sa pagsugod sa nobinaryo alang sa Pasko hangtod na sa pagsugat sa Pasko sa dakbayan sa Talisay. Mapasalamaton si Tumulak nga sukad gabi hangtod ganiyang buntag, way natala nga disgrasya sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Panghinaot niya nga susama unta usab sa pagsugat sa bag-ong tuig. Ang tulon niya sa maabot nga bag-ong tuig, ang atong hangyo lang nila nga kutob sa mahimo, malikayan ng unta ang pagbiyahe niya ng maong pagsugat sa bagong tuig. Kung di gid gani kalikayan, ang ato na lang pagabuhaton, magmatngon gid sa daan, ilabi na gid og dunay mga magbinuang nga mogamit og mga firecrackers ibutang dihas daan nga makabutang nen, makahatag nino og kadelikado, labi na gid og makuyawan ang nagmaneho. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.